Ay, ako bakay malakok na ito eh. Ay, pedang! Sir, gumatang kayo mantilakok na sa basar. Ay, niyan sa bata? Aritundal, sir. Ay napo, gatangin yun, sir. Tamay may salang nga sapat tinabatin, sir. Mayat day to'y, sir. Ay napo, amoyo, mayat day tinga pampatangkan, sir. Pagpatangkay? Wan, sir. Sure ka? Wan, sir. Met nga pampatangkan day to'y. Uri padasan nyo, gulpian nyo, sir. May ka pang patangkin ata. Wan, sir. Talaga. Wan, sir. Baka joke ka lang, mate. Magkakungkuram lang, mate. Ano, makalako ka. Haan, sir. Talaga nga 100%. Nabisa day tinga pampatangkan, sir. Hanak ka mang lukloko, sir. Agpaypay, so di bagbagak. Sigurado ka? Wan, sir. Iso nga gatangin yun, sir. Sure ka ah? Wan, sir. Hindi ka nga mang jojo ka. Baka kung kunam laing tano makalako ka. Haan, sir, ure padasan nyo, sir. Manutin na sa kilo na ba? Kasing pinta, sir, ti may sa kilo. 50 timay sa kilaw. Dapay manong nga kilo ta. Dati mga 2 kilo, sir. 2 kilaw. O sige, ikabil mo mamin dyan ti likudain. Gatahin ka mamin ang gulpi kaon. 3 days later. Ay na. Datoy man na hindi jay mangluloko ang naglalakaw. Sir, da kayo man na gumatang kayo man Ay, na. lakok na sa basar. Si ka manunadeng. Ay na. Haan, hana nga gumatangandang. Di tala ko magasaba. Hana nga mamati dita. Mangluluko ka mo. Bakasan lang ko mga naibagasar. Ay na, apaw. Unang makapatang ka, hindi tala ko mga saba. Haan, mate. Kaman mo, sir. Proven and tested. Ay na, apaw, proven and tested. Ay na, apaw. Adeng, hindi si Mang Puta Jay Balay, pinadas ko nga dagaws. Ay na, apaw, may sasapad nga dagaws, tikinan kaw. Awamay, ang mga timang nga dati ko kwak. Naibabainak pa, ikinibakit kaw. Ay na, apaw, kabigatan, nagtabulak pa ikitin na. Mga paypay sa natakong kurap nga makapatangkin dahi nga lakom nga saba. Ay naapo, sir. Sa bali gayang nga pampatangkan, ti bagbagayaw. Nya ti patangkinin na ko ma. Ti bagbagak, sir. Nabisa dayto nga pampatangkan ti buris. Kung nakitaam, nagtabol ka.